Isuhan ang usa ka lalaki nga kanhin nadakpan sa illegal nga druga o karon dakpan pag-usab sa mga sakop sa TDEO Malaybalay pasado alas 3:46 sa hapon, Oktubre 27, 2025 sa Purok 10 na tidasan kasisang Malaybalay City. Di nakpan na nga si alias Donkey, 40 anyos, Minyo Lantern Bindor, residente raw sa naisgutang lugar. Sa mga operasyon napalitan ang suspek o usa ka sasi sa gituhang Cebu sa kantidad nga usa ka libo ka piso samtang sa pagrekisa sa mga operatiba nakuha sa short sa maong suspek ang usa ka dakong putos sa gituhang Cebu nga giputos og packaging tape nga nakasulod sa gamay nga paper bag nga gibarabana nga motimbang og 30 gramos nga mo kantidad og 204,000 ka pisos. Nakusab ang private money sa maong operasyon. Sa karon ang dinakpan temporaryong gikustodiya sa Malaybalay City Police Station o pasakan og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon pagpayot og droga. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar pirmi sa mga food supplements nga gama sa Histo Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subgel Capsule alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex-FM News.